And guys, part naman please subscribe YouTube channel and please follow my Facebook page, Eric Hilot and Traditional. Namang sakit na to, ikaw. Pasmado kayo ka ba? Ang dangin ng pasaghapon gabi. Ay. Ay. Hi. Hi. Are nang dami. Lagi na nag-apply. Lagi nag-apply. Gay, gay. Gaya. Ya ka ng morning ya baka na pagmata ni mo ya ka na sakit kayo mong lapa-lapa. Arthritis. Sakit ito na. Sakit ito. Dili na lang arthritis, bayuma. Ya totoo nawala naman siya. Mawala sa'yo, nagmasigit ka baklay. Oh, Mudaga namang dugo. arthritis na kuya. Hmm. Diyan tambal ana iya. Undaw sa itong manok ka. Manok. Oh, man, hilot yun na siya. Kaya para magdaga ng dugo. Tingala ko ba ka nang masigig, maduwe kag higda no. Or pag mata mo sa buntag, tingala ko sakit na ang kilit tama. Oh. Bayuma na siya. Yung arthritis ana. Hmm. Arthritis na biday ko kanang dinuguan sa ikaw dinuguan. Isa ko na. Mira, lamig man. Lami man ko giratay mo. Arthritis na. Ba? Po. Ya, may bawal. Oh, pinanaw mo ba? Okay na daw eh. Pusit ya, di pwede ya. Pero. Mga isda ng teleskiso. Dili pwede. Saya, kalimangon, ang loob. Kung pa mo sakit, tao na dito. Sakit naman. Tao ka, saan bata pa magkaroon? Bata pa man. Pero naganda gusto mo ba? Ay. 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 Pag darapas dito na ko, agay na ko ba? Ay. Arthritis ang dira iya. Arthritis sa dito. Osteo. Arthritis.